Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa ato ang mga pagkumalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Abril 12 sa tuig 2025. Ug ana kita sa ikalima nga semana sa panahon sa Kwaresma. Ug ining adlaw nga Sabado, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga naminaw karon. Sila nga naminaw sa radio, usab naglantaw sa FB Live sa GXTD. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga staff sa GXTD, especially sa tuang CEO, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, sa tuang COO, si Reverend Father Daryl Rosales, nga siya mo ang kasamtangang usab na kura paroko sa parokya sa Sinakaban, sa parokya ni Senyor San Jose sa Sinakaban, o siya usab ang Vocation Director sa Archdiocese sa Osamis. Usab kang sa tuang project head, si Sir Manny Ronquillo, o sa tanan nga mga staff nga naglihok, nagtrabaho, nangalagad sa tuang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan sa DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon kung asa maabot ning ato ang Sibya, liban na sa mga atong silingan nato nga mga probinsya. Probinsya sa Lanao del Norte, usab kini ato ang signal maabot man pud siya sa probinsya sa Lanao del Sur. Usab diya sa Zamboanga del Norte o sa Zamboanga del Sur. Ako ang pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Maigsuon ning adlaw nga Sabado, ako usab nga special nga greetings. Una, birthday greetings ngadto kang Reverend Father Alfredo Malalis. Karong adlaw nagasaulog siya sa ika-70 niya nga birthday. No 70th birthday karong adlaw ni Reverend Father Alfredo Fred Malalis, nga siya ang kasamtangang kura paroko sa parokya ni Senyor Santo Niño diya sa lungsod sa Clarin, ug usab school director siya sa Holy Child High School of Clarin Incorporated. Busa sa ko ang suod nga amigo si Father Fred Malalis, Pads, happy birthday kanimo. Siya mas natawag pud siya nga Father Synod tungod kay kung nakahinumdum mo katubi taong sa diocesan phase sa Synod on Synodality niadtong tuig 2021, siya man ang gitagana in charge sa pagpasabot sa Synod, or siya ang head sa synodal team. Usab uban sa tuang Arsobispo si Father Fred Malalis, murag siya maoy coordinator sa synodal team. Yan itong panahon na Deacon Pame, si Reverend Father Andel Jan Baran, si Reverend Father Sir Minard Pangilinan, si Reverend Father Jerry Lawrence Tautuad, ako, niyatong tuiga 2021 Deacon Pame adto. So kami ito nagsuri-suri sa mga parokya, nagpasabot unsang synodality, isang litmamon to siya ang first phase or ang diocesan phase sa Synod on Synodality. So tawgon amo siyang gitawag nga Father Synod si Father Fred, no? So birthday niya karong adlaw, katong mga nakaila ni Father Fred, katong naay cellphone number niya, kung naamoy friends po mo sa Facebook, nindot nga ato siyang i-greet or tawagan or i-greet baka ha. Kay karong adlaw nagasaulog siya sa ika-70 katuig sa iya ang birthday, no? 70 years old na siya karong adlaw. Og di ako usab nga greetings sa akong igsoon nga pari, si Reverend Father Victor Serino, nga karong adlaw nagasaulog pud siya sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Ika-26 nga tuig niya karong adlaw. Kay siya naordinahan nga tus pagkapari niya atong April 12 sa tuig 1999. So karong adlaw 26 years as a priest si Reverend Father Victor Serino. Pads, kaning happy anniversary kanimo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, ning adlaw usab nga Sabado, ako day usab nga kaning pagtimbaya, no, sa tanan nga
Karibitong special gid sa tuang mga teachers sa public o sa private sanglit karong adlaw. I mean niining panahon na nagsugod naman og mga paghimo sa graduation rites sa alang sa tuang mga learners sa elementary o sa senior high school o sa senior high school. Anya, nagsugod-sugod na ang mga graduation rites. Busa akong pagtimbaya gid sa tanan nga mga teachers. Salamat kayo no sa inyong pag-alagad, salamat kayo sa inyong pagtahan sa inyong kagalingon, sa inyo ang mga sakripisyo nga dili na maihap lang aron nga naay makatunan ang mga learners. Salamat kayo sa paghalad sa inyong kinabuhi, nga usahay mas taas pagpanahon sa eskwelahan, mas taas pagpanahon sa mga learners kaysa panahon sa panimalay o panahon sa mga anak. Pero kana inyong gibuhat dili tungod kay wala mo nahigugma sa inyong panimalay, kana dili tungod kay wala mo nahigugma sa inyong mga anak. Pero kana tungod kay dako pod ang inyong gugma ngadto sa inyong mga learners nga inyong giisip sila nga inyong kaugalingong panimalay, inyong kaugalingong mga anak, nga inyong paghalad sa inyo ang kaugalingon aron nga sila anagayoy makatunan. So salamat kayo no sa inyo ang mga sakripisyo. Salamat kayo sa inyo ang mga kahago o kining paghimo sa graduation rites. Dili lang ni siya kalampusan sa ginikanan. Dili lang po ni siya usab kalampusan sa mga learners. Apan above all, kalampusan po ni siya sa mga magtutudlo. Matod pa sa panultihon, the fruit of our labors is the sweetest form of pleasure. Nga ang bunga daw sa atong mga pagpaningkamot mao daw ang pinakatamis kaayo nga pagbati. Ang mga magtutudlo nga maglantaw sila mga learners nga nakalampos, sure po ko nga dako po na ang ilang kalipay sanglit nagbunga man ang ilaang mga kahago. Yes, makaingot nga na isweldo. Well, nagtrabaho gud sila. Every worker deserves his or her wage. Pero labaw ni anang sweldo, dili ka bayaran sa sweldo ang mga sakripisyos mga magtutudlo. Dili ka bayaran og kanibitong sweldo ang ilang mga kahago, mga sleepless nights nga mobuhat sa module, mobuhat sa mga requirements nga mag-andam sa lesson plan aron mutudlo sa mga bata. Dili ka bayaran sa sweldo ang kahago niya na apil na pod ang stress sa pagpamadlong sa mga bata. Pero taliwala niining tanang mga sakripisyo kini gipas-an gayud sa mga magtutudlo. Tungod kay kana naningkamot sila nga ang mga learners naagin sila ma-learn. Nya ang usa ka magtutudlo maglantaw sa usa ka learner nga ning graduate nga nahuman sa pag-eskwela, dako po na kaayo ang ilang kalipay. Sangko sa langit pod ang ila ang kalipay, niya nang maong kalampusan sa learner. Sanglit ang bunga sa atong mga kahago, ang mga bunga sa atong mga sakripisyo, mauman ang pinakatamis nga kalipay. So, again, sa tanan nga mga teachers, sa public o sa private school, sa private schools, daghang salamat kayo kaninyo. Ngaigsoon ko rin ni Kristo, anita sa atuang ebanghelyo nga atong pagakutluon karong adlaw. Ang atong ebanghelyo karon atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gun-ubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifás nga maong pangulong pari niadtong tuiga, miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagda siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudiyo. Ug dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang mga kadagkuan sa Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini sa Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundi miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Efraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an.
Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong bakha siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseyo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglang itaho niya kini aron madakop nila siya. Ngaigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsuon kada ni Kristo, ang atong Ebanghelyo karong adlaw ato ang gikutlo. Sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 11, unya versikulo 45 hangtod sa 56. Diin alang kanako makaguol kayo siya nga ano bang content sa Ebanghelyo, sanglit sa Ebanghelyo ato maging makita nga gidumtan gayud si Jesus. Sa Ebanghelyo ato maging madungog nga ang mga Hudiyo uban sa ilang mga kadagkuan nagpatawag sila meeting, ginatawag og Sanhedrin, no? Kadagkuan sa mga Hudiyo, unya ang maong ilaang hugpong nagkasinabot sila nga dakpon si Jesus og patyon. Tungod kay nahadlok sila nga kung magpadayon si Jesus, gunubon ang ilaang templo sa mga Romanhon o apil na pod ang tibok nilang nasod. Mun alang kanako murag makasubo kayo tungod kay taliwala sa gibuhat ni Jesus, ang mga Hudiyo nagplano. Ang mga Hudiyo nagmeeting, nagpundok. Unya ang pundok nila ang tumong patyon gayud si Jesus. Pero luyo niining alang kanako, luyo niining dili kayo siya nindot nga mensahe, luyo niining dili kayo nindot nga sitwasyon nga gipresent sa Ebanghelyo, kini siya tungod kay ang kamatayon ni Jesus sa mata sa mga walay pagtuo, usa siya ka makaingon ta nga murag binuang. Ang kamatayon ni Jesus sa mga tawo nga walay pagtuo, sa mga Hudiyo makaingon ta nga angay lang gid siya kang Jesus. Pero nindot kayo ang giingon ni Caiphas. Ingon si Caiphas nga mas maayo nga nay usa ka mamatay alang sa katawhan kaysa ang tibuok nasod malaglag. Well, makaingon ta nga medyo kana bitawng makaingon ta nga murag selfish ra pud kaayo ang from the perspective ni Caiphas, murag selfish ra kayo nga mas maayo nang siya mamatay kaysa kita. Di ba? Murag ingana ang dating, pero kung atong pamalandungan founded sa ato ang Katolikong pagtuo, makaingon ta nga yes, tungod kay mao man siya ang, di ba, diri sa Ebanghelyo, unsa gani ang hapit nilang sa ulugon, ang pangilin sa pagsaylo, di ba? Ni unsa may mahitabo sa pangilin sa pagsaylo? Ang mga Hudiyo ilang gidumdum ang panahon diin sila giluwas sa Dios gikan sa anghel sa kamatayon nga maoy ning suroy sa tibuok Ehipto ug katong panimalay nga walay marka sa dugo sa karnero nga giihaw sa mga Israelita, mamatay ang kinamagulangang anak, di ba? Apil na pod ang ilang manghayop. Ug sanglit ang mga balay sa mga Israelita na may marka sa dugo sa karnero, gisayluhan kini. Wala kini ano ba giprotektahan sa Dios ang panimalay sa mga Israelita. Ug gumikan niini nagpasalamat sila nga instead nga sila mao'y mamatay, katong kordero mao'y namatay. So, instead nga ang mga anak nga kamagulangan sa mga Israelita mao ang mamatay, ang kordero ang namatay alang kanila. Kung ato kaning dalon sa tuwang konteksto, sa tuwang Katolikong pagtuo, mao man ni, kay instead kita ang mamatay because of our sins, ang minggakos or ang mingkuha sa tong place, mauman si Kristo. So, ang giingon ni Caiphas, well, at some perspective, makaingon nga selfish ra kay pod si Caiphas nga mas maayong si Jesus mamatay kaysa nato. Pero kung atong lantawon diha sa mata sa pagtuo, makaingon nga mao to say kamatuoran. Nga instead nga kita maoy mamatay gumikan sa punishment sa sala, si Jesus noon ang ning-angko niini alang kanato. So you see, even though ningon ko kaganina nga at some point murag disconcerting kaayo ang Ebanghelyo tungkol kinaplano sila nga patyon si Jesus, pero at the same time it reveals to us a profound truth. Unsa man ni siya nga instead nga si Jesus instead nga kita maoy mamatay gumikan sa ato ang mga sala, kini siya gikuha ni Jesus
ug siya maoy namatay alang kanato. Pangilin sa pagsaylo. Muna itong gitawag sa, kung adto ta sa mga theological technical terms, kaning vicarious offering. Buot pasabot nga instead nga kaning usa ka butang nga maoy i-offer na ay laing butang nga i-offer in behalf of this butang. Okay. Kung ato i-apply sa katolikong pagtuo, instead nga kita maunta mamamatay, balikon nako, instead nga kita ang mamatay gumikan sa tuang sala, kana siya gikuha ni Kristo ug siya ang namatay in behalf nato. So nindot kayo mga igsoon ko ni Kristo. Even though disconcerting ang content sa ebanghelyo, pero naghatag nato og kasiguruhan ba nga si Kristo gid ay iya ging gihalad iyang kagalingon alang kanato, alang kita maluwas, aron nga dili kita makasinati sa punishment sa sala. O kung mao kini unsay kini alang kanato, mao ginang kinahanglan ta mo decide nga unsa may ato well, we kinabuto ato ang i-avail kining gihimo ni Jesus or mo rejecta ni ini. Mo nang kinahanglan ta mo decide nga ato gid kining dawaton, ato bitaw makaingon ta nga atong i-avail kini sa nga opportunity nga gihatag ni Jesus nga instead kita mo'y mamatay, iya kining giangkon. So siya mo'y namatay in our behalf. So ato kining dawaton, mo decide kita nga biyaan nato ang sala. Kung nakabantay mo sa introductory part sa itong ebanghelyo, o sa gingon sa introductory part sa itong ebanghelyo karong adlaw, na ay ang mga tao nga naka-witness sa milagro ni Jesus, unsa itong milagro ni Jesus, nga yang gibalik ang kinabuhi sa igsuon ni Maria o ni Marta, nga si Lazaro. So sa milagro ni ini, daghan ang ning tuo, pero daghan pod ang wala ning tuo. So sa ato pa ang pagtuo is a decision. Di ba? Faith is a decision. Asa gikan ang decision sa tao nga mutuo. So kinahanglan tang mo decide nini mga igsoon kad ani Kristo nga instead nga kita ang mamatay, si Kristo naman ang mingkuha ni ining maong place, siya ang namatay in our behalf. So mo decide kita nga biyaan nato ang sala. Kay mao man ni ang hindrance aron kita makasinati sa mga panalangin ug grasya sa Dios. Usbon ko mga igsuon, ang ato ebanghelyo at some point, that's disconcerting kaayo. Dili kayo siya nindot bitaw dating tungod guys. Ang atong mabasa sa ebanghelyo nato karong adlaw, nagplano man sila nga patyon si Jesus. Nga si Jesus wala may gibuhat nga daotan. Gani ang ebanghelyo kagapon, nagsulti man kanato nga si Jesus mingon wala koy gibuhat nga daotan. So sa unsang paagi man ko ninyo, sa unsang rason man ko ninyo batuon. So mao na nga disconcerting sa tungod kay si Jesus, despite the good works he had done, nagplano ang mga Pariseyo nga patyon siya. Pero kana siya nga mura og disconcerting image nga gipresent or giportrayed sa atong ebanghelyo, nagpunting kanato sa nindot nga kamatuoran. Saman, vicarious offering nga instead nga kita ang mamatay because of our sins, because of the punishment of sins, kanisi nga place gikuha ni Kristo. Vicarious, gikuha ni Kristo ug siya ang namatay in our behalf. So unsa itong buhaton? Let us decide, because faith is a decision. Kung kita biyaan ba nato ang sala or mo-avail ta sa grasya, sa opportunity nga gi-offer ni Kristo alang kanato. So karong adlaw mga igsoon ko ni Kristo, adlaw nga Sabado unya ugma mo sulod naman ta sa Semana Santa. Nya sugdan kini siya sa Domingo sa Pasyon o Domingo sa Lukay, Domingo de Ramos. Let us decide, no? Nga nindot kayo nga mosulod ta Semana Santa nga ato nagyong gidawat gyud ang kamatuoran nga si Kristo namatay alang kanato. Nindot pud nga mo decide po ta nga ato yung biyaan ang sala. Kini dili tungod kay kinahanglan sa Ginoo, no. Kini tungod kay kinahanglan manisiya nato. So, ikaw nga naminaw nako karon, andam ba ka mo decide sa pagdawat sa privilege, sa opportunity, sa grasya nga ihatag ni Kristo?
Kung andam ta mo dawat nini, unsay proof, biyaan nato ang sala. Musulod kita sa Semana Santa nga dili perpekto, pero hinlo. Musulod kita sa Semana Santa nga convinced, decided na ta nga ato bing dawaton ang kamatuoran nga gihatag ni Kristo. Nga igsoon dinhi nakukutob sa ato ang pagkumalandong karon, dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios kinahanglan gyud atong paminawon, pamalandungan ug ato ang paningkamutan nga puy-an dias atong kinabuhi, kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga mopuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa tapa kansang dahon dili gayud malaya, unya tiempo sa tingbunga siya mohatag og maayong bunga. Nga igsoon sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatapok maminaw niining pulong sa Ginoo, niining ato ang pulpito sa kahanginan. Usbo nako og mga adlaw, Domingo de Ramos, ato ang andamo ng atong kaugalingon, more than nga kita kay ugma mangandam man ta og mga lukay. Blessingan man na siya pari kay ugma Domingo de Ramos or Palm Sunday. Pero more than preparing palms, let's also prepare ourselves. Nga nindot nga mosulod kita Semana Santa, dili perpekto pero hinlo. Dili perpekto pero decided nga modawat sa kamatuoran ug misteryo ni Kristo. Dili tungod kay kinahanglan kining dawaton, pero ni tungod kay alang sa atoang kaluwasan. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping mayong adlaw ug ki Dios le siempre bendiga.